Pagapod sa 6,000 pesos ngadto sa UCT beneficiaries sa barangay Basak, Lapu-Lapu City, gidumog sa daghang mga tao. Social distancing wa matuman. Samtang barangay Bangkal, mga sakop usab sa BMO, gikatahong wa pasudla sa barangay Gymnasium. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Sayo pa lang sa buntag, naglinya na ang mga tao dinhi sa barangay hall aron mangayo og barangay clearance. ID o baka barangay clearance ang rekisito aron maklaim sa mga beneficiary ang 6,000 pesos nga unconditional cash transfer o UCT. Alas 12 kaganihang udto, migikan ang mga kawani sa CSWD, inubanan sa kapulisan aron makapang-apod-apod na sa matag barangay. Apan sa barangay Basak, ingon niini na kadaghan ang mga tao nga naghuwat sa gym sa Basak Elementary School. May mga nanaglingkod ng daan sa mga lingkuranan. Samtang daghan ang nanagbarog. Alphabetical order ang gipatuman aron unta mashanay. Apan ang mga tao wa na naminaw ug nagdasok na sa matag lamesa. Ang barangay Basak ang labing daghang UCT beneficiaries gani moabot sa 1,214 ug gikinahanglan kining maapod-apod karong adlaw busa ingon na lang niini kadaghan ang mga tao nga midagsa karon dinhi sa Basak Elementary School. Pag pirmero, nindot ang dagan sa linya. Unya pagtawag sa liter nga number nga liter ba? Mo to nandumog tanan. Ako sang gikonsulta ang pulis ug makaya pa ba nila kay mangayo may reinforcement sa city if di na gid mada or if worst comes to worst kanang undangon gyud siya. Kay andruli naman ang mga tao. Sa pagsusi sa mayor sa kahimtang sa Basak Elementary School, may pasidaan siya nga mupatuman sa social distancing aron mapadayon ang distribution. Mituman na hinuon ang mga tao ug hapsay na ang pagpang-apod-apod sa UCT. Samtang sa barangay Bangkal, gikatahong wa tuguti ang mga sakop sa BMO nga makasulod sa gym. Kagahapon pa nakadawat sa pahibaw ang mga sakop sa BMO sa barangay Bangkal apan tungod kay way klarong rason, mitungag hapon sila kaganiha. Ang BMO ang mi-assist sa mga sakop sa CSWD sa distribution sa 6,000 pesos. Kita sa barangay mayor's office, staff mata sa mayor's office. So, nyamara, ang atong staff diri sa BMO, grabe ni sila talikamot na taba. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang mga kawani sa barangay ug si Kapitan Eddie Quizon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.